Hello mga kamams! Welcome balik sa Ma'am Shimikay Vlogs. Before ta magsugod, basi na'y naghanap og mapaludan diri sa Purok 3 Barangay Esperanza, nay ako. Char, bitaw basta mulod ko all network, TNT, Globe, TM San, basta tanan og sa TV, Signal, Satellite ug GSAT. Sa naghanap sab og GCash cash in ug cash out, available pud sa ako. Karong adlaw naata sa usa ka bag-ong destination, ang Lurito, ug naata diri sa ilang bag-ong playground nga giandam gyud para sa mga bata ug pamilya. Excited kaayo mi kay colorful ug limpyo ang lugar ug tan-awon nato kung unsa ang naa diri. Dali ra kaayo ni bihion kay simentado naman ang dayan. Gikan mi og Esperanza paingon diri sa Lurito. Mao ni ang bag-ong munisipyo diri sa Lurito. Grabe kadako. Waya pa jud ni si Janahuman kay simentohon pa ni paingon sa bag-ong center nga dayan. Sakto pod kay nakauli ako partner na gikan sa humonhon, nakalaag jud ang mga bata, pati na sab ako. Pag-abot pa lang jud nimo, maklaro na gajud nimo ang mga dulaan. Mga siso, slide ug swing nga bag-o, lig-on kaayo tan-awon. Nimot pod nga nay mga tanom ug limpyo ang palibot, dili lang pambata, apil pod ang ginikanan kay presko ang hangin ug relaxing ang view. Syempre, unsa ang pamanato pang kumpleto kung dili nato pasuwayon ang mga bata? Tan-awan ninyo, nalingaw kayo sila sa siso, dili gyud mapugna ng ilang katawa. Ang usta, gusto pag gyud magsige balik-balik sa slide. Mo ni ang makalipay sa ginikanan, makita na nato nga safe sila ug nag-enjoy. Sa among yung pag-anhi, kami lang gyud dinhi Mao nang sulog gazud ni CG ug ni Dylan ang duaan. Nay nag-ang ko diri pero naghiyat sila nga ma-open nga available kay naapod siguro sila tuyo, mao nang nangingkod ra sila gamay. Gikan pud din nag-uyan mao siguro walay mga bata, walay nanggi duwa kay basa pud si Jah, basa ang ijahang koan kay wala pa man gud si Zay atop ambot kung atopan ba ni o ing-ani lang gyud. Imbis ko sumukat-kat si Dylan sa bayay palang daan, dili na noon waya kakat-kat kasi isa kalsunis kay huot man. Mao na kung gusto mo magduwa diri mga moms, ipa-short ra jud inyong mga bata para free ra kaayo sila magdagan-dagan. Waya na lang jud ni dayon si Dylan pagkat-kat kay maglisod man gajud siya. Mao nang gibalis siya sa tuya-tuya sa ija kuya CG. Naglibot-libot sad ko diri para makita ninyo kung unsa kagana ang playground diri sa Lurito. Grabe kadako ug colorful kaayo ang mga duwaan. Na ay slide, na ay swing, ug ka-colorful pud sa ilahang carpet dinhi Mura gazug kag naa sa rainbow. Diri sa Lurito Playground, dili lang ang mga bata ang nalingaw. Ang pamilya mismo makabanding. Pwede maglingkod ang mga ginikanan samtang nagdan-aw sa ilang anak. O kuyogan gyud sila sa pagdula. Simple ra kaayo pero maog gyud ni ang mga memorya nga dili nato malimtan. Kung plano ninyo mo bisita diri sa Lurito Playground, na ako pipila ka tips. Una, dadag gyud og tubig ug gamayng snack para sa inyong mga bata. Ikaduha, kung init ang panahon, ayaw kalimot magdala og payong ug sunblock. Ikatulo, pantayi pirmi ang mga bata samtang nagdula para mas safe ug hapsay ang inyong banding. Ug syempre, dadang inyong cellphone o camera aron makakuha mo og memorable nga mga pictures o videos. Salamat kayong mga moms sa pagsunod sa among adventure diri sa Lurito Dinagat Islands Playground. Nindot kaayo nga makita nga adunay ingon-ani nga lugar para sa pamilya. Kung ganahan mo og simple pero memorable nga laag, bisitaha gid ninyo ni. Ayaw kalimot i-like, i-share, o i-subscribe sa Mami Shimikay Vlogs para updated mo sa among sunod nga laag. Kita-kits sunod vlog. Bye! Ingat!